Nabayot. Muna siya charcoal mud pop. Sige. Mud Yaga pop. ka ha? Ano niyo siya? Mugwapa ko ani. Yes. Ay, excited Look na. at my face. Nga nang effect. Di ba ang kaputi lang? Oo. Yung nga nang effect din alam jud ko day. Ano siya ginagamit sa ati-atihan? Apit na ba Apit na ba sinulog? yung ati-atihan? Tense na di. Ay saan? Ikatag pa siya. I-full gid siya sa now. Katag niya siya full. Naman ko lighter. Ano ginagamit sa pangpaputi? Project lang. Di ba nindot? Ruby oh. Dami sa kuan. Udong tawang nagoy udong. Awa, Ano Ruby. diri na ganon ako. Ay, butay ko matabayot. Awa, Ruby. Bayot. Di ba niyong ako rin mo apply? Ikaw ba ito nag-apply? Mag-una-una Una ka. ka ba? Una-una man ka. Wala ba ako nang-apply? Ay kung ilarayot, di whole body pa nimo. Dili mo na mao. Di mo na Ay, di Sige na. whole body. Magmaro no. Mag-una-una. O, then kani, anto na ni, ano na ni siya. 2 days ba yan usap ang 2 days? Wait, ate. Di ko maligo. Oo. Di ako mag-shoot, may ani ko. Wait lang. Close your eyes. The next part is, the banana peel. Kanang mag-peel na ka. Ay, oo, ako na sa salon. Di ba na-iday mong peel? Oh. Napoy banana peel. Bugo, banana peel, brana, sinilas, yots. Nay banana peel. Mo ni siya ang ikatag ang banana peel. Luy, gopan ako ani. Good lang. Gopan ako. Adot lang kay di mo tek ang banana peel ani. Then the last, after sa banana peel, kita ka tong mga fruits na ipangbutang. Oh. Fruits and salads. Buang makagwawa ka, oy! Bayutan ni ba? Happy New Year! Di ko kamata. Nabiktima. Balos yun! Ata sa tubig biyaw. Balos siya! Wala ang iring. Uy! Naisip! Balos siya! Awa, bi! Asa, yawa man. Cute ba?